kusog ang bawod do. Kinsa may ganahan maligo ana. Grabe yung kapak sa bawod. Grabe yung kusog ang kapak sa bawod. Naragway lang may iligo. Narong timing ko. Sus, kami nang tailigo. Sus, ginoo ko. Hapak pa imos bawod do. Kusog kayo. Grabe, lagubog agi. Maghulat na lang kubo. Tagbuo na nahagbawod eh. Maligo ko pero tagbuo na nahagbawod. Sugi tayo ang bawod. Dito na isangit to. Dito na tabangan. Isangit. Ayaw pa ni flat. Ayaw pa ni flat. Wow, jugong precious na nalipay juga niya ang gift mo. Hilak na ron. Dugay na hatag. Kita na imo na ang sinan. Pinirito ron. Diyan dito na sa dong. Tre. Tala dito. Sana kay bike, be. Sabihan ni Ome. Thank you. Pasakyan dahil ko nung pasakyan. Kamao ka na. Sa may nag-istorya ni Mus naghataga na. Isa naghataga na. Kama. Kami na ni palit. Kamawa man ay porta. Kamer. Ay tita katang. Tita ka taga sa istorya ng tita. Thank you ta. Ay lami ang bike. Kay kanang agsakto rag kadakon. Sige ba sakay? Ay dili ba. Ay ko na bugat man dahil nang buak. Sakya do. Agsakto rag kadakon. Dito. Waday color pink. Ko siya kasabot siya ang istorya. Speechless siya. Paana na.
Salamat. Salamat, tita. Salamat, tita. Kaya magsuon ako bike. Na mauna ni gilahang tilapia guys, dagko na kayo, 1 month kapin pa ni. Murag tulo na katudlo siguro ni. Dali ara nagko pagbutangan ni mura pa ni mga kuan. Mura pag wadja-wadja. Karon dagko na kayo. Makita na gid sila ba. Di ra hibaw-an, nay daghang pantat ani. Ang gibutang ni Undoy pantat mga 200 kuno kapin nya napoy mga karpa. Nindo tanawon no iniglawog ba ingani kadaghan mo tagbo nimo. Nya ang tilapia ani siguro mga 1 pila ka kabuok gibutangan nila. Wala dadon ka. 1,000 baka. Ang dito. Doon. Makalingaw pud ingani og manglawog ka no nay mo tagbo nimo daghan kaayo. Kuan samot na mabutan na ning 3 ka buwan. Grabe na ning klaro na ni kaayo makita na jud ni. Kita mo gani nga di pa kay sila dagko. Makalingaw jud ingani mag pakaon kanila. Daghan kayo managbo. Mga 3 ka buwan na ni pwede na ni siya makaon. Gas tampak ka. Pwede na ni kuan masudan. Pantat. Basta magugi lang Pantat, na guys. ajoy ani May pantat guys. may mapupo. Ayun nay mga lingaw ang mga manghod. Ilang nilawgan. Nag-supply og lawag si Takyo. Tiglawag si Undoy, inay si Miray. Pero kasagaran si Miray ani mo lawog. Mana tiyaga ilang na ninyo mga manghod. Kamura maghihapoy mag kuwan na. Uy.